Apostles' Creed, Cebuano Version. Pag-ampok. Nagato ako sa Dios nga Amahan. Makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit og sa yuta. Nagato ako kang Jesucristo iyang bugtong anak nga atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus. Namatay og gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay og sa ikatolo ka adlaw na banhaw siya. Misaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi og sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa santos og katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Share the God's words. Thank you for praying. Comment down below for blessings received in your life. Don't forget to like, follow, and subscribe for more prayers.